pangutana. Gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsuldad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Iling Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Anding, 56 anyos, byuda, ug may 7 ka mga anak. Nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa trahedya nga nahitabo sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay ang akong bana. Ingon ini ang panghitabo. Aduh, nga nagibiyaan man pinimo. Magunsa naman lang niini sa imong mga anak karon. Terus Papa, Ma? Edwin, si Papa ninyo. Ibiyaan na ni Papa ninyo. Pa? Pa! Pa! Nak, Edwin, pasensya na dong ha. Murag makaundang git kasi imong pag-eskwela. Unsa ma? Pasensya na gyud nak. Pero maglisod kita kung mapadayon ka. Ma. Unya, saan man yung taon na nimo pagbuhi ng imong 7 ka anak, uy? Pila lagoy kita nimo sa labada. Kung kinahanglang patay-patayo na kung akong lawas, buhato na ako. Anting. Ma, saka kung manarbaho na lang ko. 18 naman sa ko. Na naman tingali mo daw atong trabaho? Sure ka na? Ma, lisod kita. Ito may kabog nga imong pakanon. Kung ikaw rang usa, dili gid mo kaya. Kaya raman tingali ko. Kaya lagi. Pero wala sa tingali kay pahuway kung mao. Nak. May na lang kay naakay anak na nakahuna-huna gyud og tabang sa inyong sitwasyon. Ay, di gyud ba ya unta ko gusto. Unta, nag-eskwela pa siya unta hangtod. Pero tungod sa kapait sa kinabuhi, wa kay laing choice. Kinahanglan gyud kag tabang kay para nako no. Dili maayo nga patay-patayo nimo imong lawas. Labi na kay wa na ka magkabata.
doon ako'y maayong balita nimo. Unsa man anak? Nadawat akong trabaho, ma. Unsa man trabaho Internet service provider, ma. Kami mo imutaod sa mga kable nga magkinahanglan og internet. Mao ba do? May hinuon. Pero di ba kuryente man na? Oo, ma. Uy, kung mao. Di ba na delikado? Dubling amping lang yun, ma. Ay, hinuon. Maong mag-amping ka gyud nak, ha? Maayo ra gyud nga gisuroy ta mo dinhi. Ya ko'y dag sudan. Ipuno ni sa inyong sudan, no? Salamat kay Noy. Unsaon, uy nga, wa man gyud nagpalabada ron si Manaha. Maong nihit gyud kay akong pangita karon. Hala, sige. Ay kabala ka. Basta magsubra nga akong grasya, apilan tagin mo dinhi. Salamat kay Noy. Asa man ka, nak? Mapagani pag-abot ni mo, nya mulakaw na sab ka? Ay nako raket mo, eh. Anugon pud kung dili ako dawaton. Dong, wa naman kay pahuway, ana, uy. Kutob sana mo hagad ni mo, dawaton nanday ni mo. Ma, anugon man sad gud. Warta na gud na. O usa pa, grabe nga tong kalisod. Kung dili pwede nga magpatay-patay ta. Kinahanglan nga muliyog gid ta, ma. Tuod, ma. Niyang bayad sa tong kuryente ug tubig ko. Onya para sa konsumo nato. Nagsalamat kaayo. Salamat kita ayo. Si Edwin sa akong 7 ka mga anak. Bisag maikog kay ko sa gibuhat nga pagtabang sa mong pamilya, pero ako'y laing choice, kundi dawaton ang tabang nga iyang gi-offer nako. Kay dili man gyud nako kaya, kay tiguang na masab ko. Nagpasalamat na lang sab ko nga na ako'y anak nga grabe kabuutan o kamasinabuton. Si Edwin ang nahimong breadwinner sa mong pamilya, sukad nawa ang ilang amahan nga akong bana. Hinungdan na naluwas-luwas gyud ang among sitwasyon. Ug sa dihawa damha, dunay miabot nga trahedya kanamo. Unya. Ma'am, ayaw ka rin Edwin, nakulutihan siya. Unsa, sir? Ano mo siya ng hospital, ma'am? Ginoo ko! Ginoo ko, Edwin! Edwin, usa man nga itabo ni mo, nak. Ikaw maoy ilhan sa pasyente. Ako. Mrs. Sorry to say, pero kinahanglan yun natong putlon ang duha niya ka mga kamot. Tungod sa grabing pagkakuryente niya. Ginoo ko! Saan naman lang ninako, Manoy? Si Edwin na maghanay mo'y mutabang na kos pinansyal. Unya karunigan ini pagay na itabo niya. Asa man itaw mo kuhag pinansyal para siyang medical bills, Manoy. Ayaw kabala ka. Pangitaan kang pag. Dili ti kapasagdan. Ma, Dong. inutil ako, ma. Inutil ako. Twin. Dili na ko mapahimuslan. Ay, pagsulti, anak. Mo'y atimada ang imong pagpakaayo o dali. Ma, dili na ko madawat ang naitabo na ako, ma. Mas mayo pagmamatay
lang ko. Anak. Sakit kaayong hunahon ang nahitabo sa akong anak. Kung pwede pa lang, ako mo'y musaw sa kasakit nga iyang gibati karon. Ang ako mapangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, tinuod ba nga ang kasing-kasing gyud ang kasagarang maapektuhan kung makuryentihan ang usa ka tawo? Ikaduhang pangutana, human sa grabing pagkakuryente sa akong anak, unsa pa may pwedeng side effects nga moabot niya sa umaabot? Unsa pa man ka ang posible nga mga organs ang naapektuhan sa iyang pagkakuryente? Ikatulong pangutana, ingon sila nga doon na pagyud kunoy delayed electric shock symptoms. Tinuod ba? Kung tinuod man, unsa man sad? Madara ba og tambal? Ikaupat og katapusan, unsa man kadugayon nga magpabili ng epektos kuryente sa lawas? Unsa may angay ang likayan sa akong anak? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, anding. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang mga boses sa kahanginan ug tingog sa kahanginan nga inyohang mapaminaw nga para makahatag ninyo og tambag ug tubag no sa inyohang mga pangutana, mga problema, inyong mga aligot-got, inyong mga hinanaing kabahin sa punto legal ug punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. ug naamoy problema ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Kisa mga i-greet nimo today, Doc? Ya, ako gining-gilit. Oh. Hindi kay malimot ko. Kita adto ko si mong listahan dira ay. Sige, ginig. Go ahead. Ako si Joel Andales. Narada doon lang ilang Joel. Sa Villalon Drive, din sa Capitol. Yes, No? Matambo May or- mga Andales family. Si Trixie Claire Baay Balili sa Istaka Pilar Bohol. Ug mga Barliso Gabisay family diha sa Bunbon, no, mayong pagpaminaw. O gisim is true to mga Piñaport family diha sa asa ba ito ning ilang mga pisa? Peñafort. Alcoy, Cebu. Hello, sa mga taga-Alcoy. Nindot pa yung dagat din sa Alcoy, ha? Oh, nindot niya. Og belated happy birthday ni Lynette Piña diha sa Ganjur Wellness Spa Massage. Wow, nagpangasay ka, Doc. And greetings also to my very favorite assistant and yaya nako na siya, si Ate Nina Cinco. Sige silang paminaw, matag hapon, samtang nagsanitay. Kani si Dino mo gini, one of the most elegant nga couture nga tighimo na kung sa Nina, Doc. And then si Ninya mo na iyahang assistant. Nga mo atiman ako kung panalitan luag, siya gid na mo tarong ug maayos para nindot gud ang fitting sa Sanina, di ba? Hello and thank you sa inyong padayon nga pagpaminaw na to. Yes, ang ato makutlo ang pagtulong. Yes, Doc. Is a job worth doing is worth doing well. Well, tinuod. Klon, mga trabaho uno na to, dili gyud na pwede na. Kung ato gani ning trabahoon atog yung ayuhon atong ninduton. Yes, imong yun ang ihurot ang imong knowledge, abilidad diha sa imong ginabuhat, no? Yes. Kaya, pero kung dili mo, positive ang result, so what? At least try your best. Because in anything and everything, always give it your best. Kay, yun. kung angay mo na yung pasabot mga worth it, buhaton din tartong tarungon. Kay mahimo kag lingkuranan, worth it ba ni imong lingkuranan, imong tarungon, kay ikaw raman po'y mahagba. O di po di mo tarungog himo ng imong lingkuranan. Diba? O inana ra po na siya. But ang ato ang letter sender karong adlaw, Doc, atong tawgon sa pangalan nga si Anding. Punto medical ta karong adlaw nagpuyo sa
Lapu-Lapu City si Wow, Anding. Lapu-Lapu City. Muna naman dahil si Dr. David Baron. Dr. Boy Flores, sa kung mga tennis buddies diha sa Dr. Alcantara. Yes. Taga Lapu-Lapu. Byuda naman din ni si Anding, Doc, no? Byuda. Yes. Unya, ang iyahang unang pangutana, tinuod ba nga ang kasing-kasing gyud ang kasagaran nga maapektuhan kung makurintihan ang usa ka tawo? Yes. Minungdom na ninong ko ito nini. Yes. One of our ingnon pamaagi sa pagtambal sa mga psychiatric disorders sa hospital, especially those who are not compliant to oral medication is Yes. electroconvulsive therapy. Okay. Usa na siya, Doc? Among electric shock treatment, no? Okay. Na-electrode nga nibutang sa temporal area sa pasyente, kung kakos ko siya tonic clonic convulsion. Effective ni siya sa mga depression, no? Oh, okay. Kung pananglitan niya sa atong household, accidentally ma-electrocuted ta. Ang usagod ang heart na tumapiktuhan kay muluway man ang atong heartbeat. Apektado gyud, no? Gawas kung not to mention the fact na posible sa ka masunog. Yes. Sunog ka. Sunog jud ka. Sunog ka. And this can in some incidents magabihan mamatay gyud ang na-electrocuted gyud, no? Mabitaw nang kanang naay sa una na pa death penalty attorney, no? Correct. Muna, ang inanaon kapag patay, electrocution, pero Electrocution. kanang torture ba yun ng ingon anak, Dok? Kay tormenting kaayo na siya sa lawas sa usa ka tawo ang makurintihan ka. Kana lang ganing mga charger na to usahay or kanang murag mustatic gani, Dok, nga uy, lain man gani kay pamati sa kamot nimo. Maigting sabot. Yan low voltage ba yan na siya? Samot na yun ng high voltage nga mo'y mukurente nimo. So kung balik tong death penalty attorney mo prepare kag lethal injection? I'd rather nga lethal injection kay dili sila more traumatic sa to torture anything nga against the law man gyud pud na good nga even if kuandok, even if ingon ta akusado ang gibuhat pinakagrabe gyud nga krimen nga di gyud nato matulo no sa ato ang konsensya, ang balaod naghatag mo gyud gihapon anak nilag katungod no nga even if they are sentenced to death, ang pamaagi sa pag-execute sa death nila should still be humane. Yeah, napoy sa rights good po, no? Yes, naagid gihapon May ilahang ko sa katungod. among lecture sa forensic psychiatry attorney. Ang usa kuno ka tawo nga is about to be executed must know the consequences nga nung gi-execute. Tinuod. Wala nga kung ikaw sa inyong sound mind, i-postpone ang execution. Kung ikaw gihilantan, i-postpone ang execution. Yes. Naay daghang circumstances nga dapat makasabot gyud ta. Okay? Ikaduha niya ang pangutana, Dok. Human sa grabing pagkakuryentes akong anak, unsa pa man kunoy mga possible nga side effects nga moabot niya? Yes. Unsa pa man ka ang posible nga mga organs nga pwedeng naapektuhan katong nakuryentihan siya, So, Dok? ang atong heart, ang atong nervous system, ang atong Okay. brain. Muna nga, sa among, marilit na ko sa akong electroconvulsive therapy treatment sa hospital atin among mga pasyente after the ECT treatment, siya transient amnesia. Amnesia means inability to recall. Makalimot. Gi-amnesia na ka. Kanay. Makalimot ka na. Gi-amnesia na gid ni siya. Mauna, no? Pero ako na advantage sa amnesia ito rin. Unsa man, Dok? Makalimot na kasi mo mga utang. Ay, kana. Ganahan ko ma-amnesia. Pero sa utang ra. Utang na. Kaya makakulks na rin siya respiratory arrest, no? Of course, ang uban na niya, kung balikon, mawadaan yun sa inunta pa ni mo o di madali, mamatay, no? Unya, because it's very traumatic, this could be one of the reason nga nung uban nga ma-electrocuted ng mga pasyente, mga tao, maka-develop of some psychiatric problem ato ni. I see. Ikatulong pangutana, Dok. Ingon kuno sila nga duna pagyud kunoy gitawag nga delayed electric shock symptoms. Tinuod ba ni o kung tinuod man unsa sa ding delayed electric shock symptoms pwede ra ba kuno ni madagtambal? Yes. Gawas sa medication nga among ihatag. Kaya mag-seizure ba yan na sila attorney, no? Mag-seizure, mag-amnesia, na ay mga anxiety, severe anxiety problem, nga ani siya tambal. Ang delayed effect ani is the kanang gitawag na to og trauma. Traumatic effect. Kanami gitawag sa among pagtuon sa psychology, psychiatry nga
post-traumatic stress disorder, wherein the nature of the stressor is considered to be beyond normal human experience. Okay. So, very traumatic kini siya, kadlukan yun. Sa mga kinahanglan yun nga, inyo gining i-refer o mga Specialist. experts, healthcare providers. No, not Yes. only pharmacological, minaagi sa tambal, Yes. also counseling and among others. No? Okay. Ikaw pa tug katapusan niyang pangutana, unsa man kadugayon nga magpabili ng epekto sa kuryente sa lawas. Unsa may laing likayan sa iyahang anak. Actually, dili na mo standby ang kuryente sa imong lawas. Mo pass through na siya, mo labay na siya. But, the damage nga nahitabo, magpabilin. Okay. Di ba pasabot nga, ang kuryente na sa lawas sa tao, o pila ka adlaw, pila ka buwan. No, mo labay na siya. Mura ba tag naigo kag kanang whatever na naigo ka, dili Yes. siya mo standby. Magstay. Patang ang effect, magpabilin siya. Depende Kay kung- Nikos man siya certain murag damage to some extent to some organs nimo. Yes, Ano to? especially the central and peripheral nervous system. Okay. Kung pananglitan na ay makurintihan sa inyong balay, no, ayaw guniti. Kay mutakod. Mutakod, ikaw may makurog sa ka. Conductor man niya to ang lawas po. Kung naay pananglitan Sa buhok kunukuptan, Dok. buhok o sinina, Correct. ayaw guniti sa kamot. Kaya ikaw magkurog-kurog. Magpilit mo. Magpilit mo. Oh. Kaya pwede mo siya tagaan og tubig, but ayaw siya tagay og something medyo makakusog aspiration like milk. I Ayaw see. tagay milk, maka-aspirate na siya, no? Okay. So, buhok or sa sanina kuptan. Ayaw Inigbira na to. guniti sa iyang part of the body na expose. Kaya Okay. kung balikon, apil ka makurintihan. Yes. Kinahanglan nga mukuan gyud ka, magbantay gyud ka. Oh, and careful ta kanang mga wire no di maginato kalikayan daplin sa dalan ato ang makitaan ay intaon mo patakag kupot kay wa ta kabaw buhi or live wire na kanang sa mga balay di ta magdaginot og kanang mga wire kay usahay naanay mga agi kinit-kitan usahay sa mga ilaga or nadaot na kay na-expose na di ta magsigig agwantag butang og kanang rubber nga tape or maskig unsa lang nga electrical tape ato gyud nang ilisan. Yes. No? The first thing nga imong himuon kung naay makurintihan sa balay is to turn off the Yes. imuhul buton ang plug sa matong kung mahimo lang. Correct. Ang plangka But careful po din ko kay tingali live po to. Live pod. Oh, so ka. careful. Kaya, kung nakay knowledge about cardiopulmonary resuscitation while waiting for the ambulance to arrive, mas maayo. Correct. Okay? So, Okay. kinahanglan nga atong skin o any part of our body ngadto sa tao nga Na kurintihan. Yeah. Mga suking tigpaminaw naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Pamula Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Yes. So daghan salamat. Maayong adlaw.